Sa tuig 19 sa Lantaped, sa lungsod sa Cardiff, Wales, ang tibuok kalibutan sa billiards mitutok sa Tacoma 2 sa WPA World 9-Ball Championship. Apil sa torneo ang labing maayong mga manlalaro sa kalibutan. Ug usa sa ilang gitagad mao ang Pinoy na si Efren Bata Reyes. Sa kadagang torneo nga iyang napilan, kini nga duwa ang mahimong usa sa pinakatimaan sa iyang halangdong karera. Gikan sa mga kahimtang sa kabataan sa Maynila, si Bata midala sa iyang kaugalingong estilo. Ang matang sa duwa nga lisod sabton pero epektibo. Pag-abot sa semifinals ug finals, wala magdahom ang mga tawo nga makaya niya ang pressure batok sa mga American ug European champions. Apan si Bata, kalma lang. Namurag nagduwa lang sa daplin sa kanto sa ilang baryo. Sa final match, kontra niya si Chang Hao Ping, usa ka ligon nga Taiwanese. Apan walay nahimo si Chang sa kakusog ni Bata. Ang mga kick shot, safeties ug runouts ni Bata murag magic. Mao bitaw nga gitawag siyag The Magician. Usa ka rakuman sa lain, walay hunong ang momentum ni Reyes. Ang tanang Pinoy nga nananaw, naghuot ang dughan sa kadasig. Pag-abot sa match point, usa na lang kabola ang nabilin. Gikupot ni Bata ang iyang cue stick, gipaninguha ang husto nga anggulo ug pinasikad na gibangga ang 9-ball. Sulod. Ang mga tao misinggit, ang ilang mga palad nagpanghampak sa kahanginan. Champion na si Efren Bata Reyes. Ang kadaugan ni Efren sa 1999 WPA World 9-Ball Championship dili lang kadaugan sa usa ka atleta. Kini simbolo sa damgo sa matag Pilipino na bisan gikan sayano, mahimo nga mo daog batok sa kalibutan. Gidala niya ang bandila sa Pilipinas, uban ang dungog ug respeto. For more content, don't forget to follow Global Q Action and subscribe. Click the notification bell for updates.